no Yuki bitch. Hoy. Suman, sige ra kay video niya pang laban na rito. Gago. It's like that. Sigig panugok. So what's up mga ako is no Yuki PH sa puday ni kato nakapasar og Harvard University bitaw kauban ni Harry Potter sa una sa Hogwarts bitaw katong seatmate niya nang hopya no. Og karon no nanaputay bagong agenda karon diri sa to ang balay no sa tong setup ni kortina sa likod. Ang atong istoryahan no. What if muchat sa imong galit imong crush nga crush na pud kaniya. O karon no kanang panghitabo no kumutchat na gyud imong crush imong nga crush kaniya no diha na gyud ka maka-realize nga naa gyud himala. May himala. So karon no kung ako i-text or chatan sa akong crush nga nga crush na ko niya balik. So di gid na ako mahinumduman or di gid na ako mahibalan unsa akong ma-reaction gyud no. Pwede ko muhilak, pwede ko mukatawa. Pwede ko malipay o gahilak. Tears of joy ba na unsa mga So karon no mo ni ang top 10 na ko buhaton kumutchat si crush na ko nga crush na pug ko niya. Kinahanglan ay ko paalot ba. O karon no kay kung ni-chat na akong crush ako ano, all things are possible, bright and full. Do diha na ako may balan nga there is a miracles. Miracle! No, pinakauna na kung mahimuon ana no kung gabi siya ni chat mo ana siya nga crush na pud baya tika di ko makatulog ana magulat kig taman buntag na taman kaadlaw na no kana maabtan ako buntag na mo diretso kog simbahan. Ulo ka magunsa ko simbahan magampo ko mag-thank you nga thank you Lord kanang nadunggan gid mo ko pag-ampo Lord thank you yan na all just langit no gampo ko to og mo stay ko sa simbahan og 30 days and 40 nights and 1/4 days of 365 hours no murag leap year ba. Sa nya karon no kung maano ko sa simbahan no dito ko mag-ampo ray ko pirmi gid mag-thank you ray ko pirmi kig anong na naitabo ni sa kuang live ni may ngane bitaw nang dream come true bitaw no magpuyo ko sa simbahan no mga 30 days and 40 nights no dito ko magchika-chika Miss Bare dito sa mga sakristan no magstorya ko sa experience nga bay kanang kanang gichat time sa crush ba crush ako niya so magstay sa ko diri mga pila ka years ha. What? So dito ko kidding aside no mag-ampo ko dito no magampo ko dito kay mag-thank you ko syempre kanagsar kay na mahitabo sa kinabuhi ng crush i-crush back ta sa tong crush uy unsa mataong ga ikaduha na ko buhaton no nignalag human ako adto simbahan no mag-makeover ko sa akong self magkuan ko mo adto ko ka ng salon no magpaalot ko dito ka nag 3x4 nga haircut yung pag estudyante gyud bitaw formal bitaw kay bitaw ako ni pakuan akong kilay unya akong eyelashes ako ni patubuan unya akong ilong ako ning sakto ning ilungan ni bahala na ni ilungan. Magpa-glota tayon ko magpa-botox ko kinahanglan patubo ko ay lucky ba ko. Visit ka. So, makeover akong self no i-treat na ko akong self kay bali mo ni akong pag-congratulate sa akong self ina-achieve na ako akong pinaka-dream come true. By the way, ano nakabantay mo na energetic na kay ko ganahan na kay ko upload pero mga videos kay naamang ko na unexpected things that happened last night na unexpected yun og nalipay ko atong nga things no so maganahan na tag vlog ani no. No pag human ako makeover sa akong self no mo na pag-treat na ko sa akong self nga ingnon akong self nga congratulations self kanang achieve na gid mo mong goals self. Okay self. Pagkahuman na mo over mo uli kog balay gamot na ko sa balay di ko mamansit sa managad na ako no uy panglungag diha hilampos diha hugas ng plato di ko mamansit na nakid grabe ang tanang blessings na sa kuha crash back nag crash god nya pagtabi-tabi na ako sa silingan na mga chismosa nga uy gi crash back sa akong crush kasi gusto ni may chika sa laing balay ba no gusto sabi ta ko bitaw wala nya sa mga amigo na ako ipang hinambog ipakita na akong picture ako na siya ipang wallpaper ipang screensaver ako butang sa wall sa damgo sa brief and something like that shit no. Gahuman na no, ipagtabi-tabi na ako sa Tibok, Barangay Lumbo. Gisugot, gisugot. Gi-crash back ako sa akong crush nila. It means na possibility nga magkami. Na ba? Oo na Paghuman ako adtog balay, paghuman ako tabi-tabi sa akong mga amigo diyan no. Abrihan ako akong alkansya nga baboy. Maguba na ako ng akong alkansya no. Ako kuha ko ng mga sulod na. Ahon ako, ihapon ako mga sensilyo, ipanglahi ako mga banji ko stabos diyan mga dollars diyan no. Ako panglahi-lahi. Ulang pa na akong kwarta mo. Adto ko sa pikas kwarto sa kwarto nilang papa daw. Tuon ako yung karsunis nga gibitay to likod suportahan. Tan-aw na ako na sensilyo pagkita ng uy. 20 pesos. Adto na ko. Paghuman mangaya ko gusto kong mama ino ko. Mga na kay kuan dia ma. Kanang palit ako kuan ba? To mga sudan ma ba? Tagaan ako 50 pesos. Ano ko kwarta dagsa kayo. Mga ito sa itong mga tita o tito no, mga lagyo na kayo bitaw mga ninong o ninang kun bitaw no. Mga ito diha balag dili Pasko na. Ninong. Wa ka kataw to niya kay Pasko no.
Okay, 5K dia. Tagaan ko 5K ni Ninong din. Ninang ko din. Ninang. Saan? 5K? Tagaan ko 5K na po. Nagkara yung kwarta. Kung man ako mo kwarta, mga kumplete ni mama. Ano ko, ma, kanang. Moto ko kanang, kung classmate mo ba kayo, mag-give mo may project. Tagaan ko 30 ni mama. Nagtiti ha, mukha na sukli. 30 na sukli. Ato na kong Balensya na po. Kabula ka mag-unsa ko Balensya, ha? Mo na ikalima na ko buhaton. Mo ato kong Balensya. Mo ato kong gym. Mag-push up ko ng 30 ka push up. Sulod lamang sa isa ka minuto, no? What the fuck? 1, 2, 3. By 10 nga push up. Malo ka na by 10. Isod ka na by 10. Uy, isa. So pag humana ko by 10 nga push up dito na mo. Ato na po ko sa pikas na po nga section na po sa gym na po doon. Mag-biceps ko dito. Hindi pa na ko akong muscles. Gano'n. Ma-impress ako si Crush kay change for the better ba kay crush back na bito sa itong Crush ba na unsan mo taong na. Sunod na ko buhaton. Pag humana ko atong gym, no? Muna ikaw, humana ko atong gym. Uli ko, pahulay ko. Dili na ko i-chat akong Crush. Dili na ko siya i-chat. Yun, ganun. Ipa-feel siya nga murag wala ka sa kuha. Bitaw, ako ni-reply ko. Di ko mo reply na kay para surprise siya ba. Dili ko mo chat na. Pero sa tibok gabi yan, nagahuna-huna na ko niya. Gastok na ko niya. Gatanaw ko si mga picture. Tanaw ko siyang mga photos diyan, mga video sa TikTok, yung mga nudes. What? I mean, walay nodes, bad man kayo. Di ko matulog na, no? Sige ko na hunay, yun, tanaw ko sa mga videos, yun, pagka, abtan ko kadlaw, abtan ko gala 6:30 in the morning of the afternoon. Pag human diyan, no? Nakailis na madaan na, no? Nakailis na, nakapolo na na, mga to, Balensya, ready to go na ba? Wala mo mag-unsa ko Balensya. Mga to ko V-Toys, mangita ko balon nito, nga kanang heart, tulo ka nga heart, nga balon, nga butangan ako, I love you, kay para I love you, ba na unsa, matawag ko, nga na, mga usap niya, tulo niya. Di pag human ako itong V-Toys, no? Magpalit ko itong mga party poppers, o mga pop-up and something like that, shirts. Mga to ko red ribbon. Kabula ka mo unsa ko red ribbon. Siyempre, mo adto ta dito magpalit tag cake. Kasi ngot, guma na itong palit og cake, no? Siyempre, dungaga na po na ito isa ka cake, na unsa, duho ka cake, uy, na unsa, dato, biya na nakabriw, tag-alkansya, biya na unsa, ang tawang gawin. Kunya, pag huma na atong alkansya, guma na itong palit og cake, no? Adto tag greenage, mangita ta dito, pizza nga diamond, nga color green, kung walay ing ana, dili ko mo palit. No, joke lang, no? Siyempre, palit na pizza nga tulo ka buo, ka para I love you, ba, unya, dili na ito na tunga-tungaon. Tibuok nga pizza, para diretso, lamoy ba na unsa, matawang gawin, nga mga choice ba? Kumana ko adto diya sa Greenwich mo adto na po kog McDo og sa Jollibee kamula ka mag-unsa ko McDo Jollibee abangan ako ang ilang mascot no kay para unsa man taon gawin para mura birthday ba unsa mi ana ba kay para malingaw pud yung mga manghod dis lang balay ni paabot ko dito abangan ako ilang mga mascot pero ulo ra kay para tipid pud tayo unsa dito gasto pero mi ani o na adto rin tag simbahan sunod ang buhaton mo adto og simbahan magchika na pud ko sa pare dito nga kanang this is it bro ang ana ako dito ba abangan na ko ilang choir. Naon ako pagbabag. Abangan ta mo di pila mga 15 mo kabok sige. Kanta mo binibini no. Kabalo magkanta na binini ni a cappella version. Tiganta mo tag isa kasi pikasagin. Papraktiso na ko sila para makita ko sila pa-practice mo na sila. Ikaw binibini na ninanais ko. Ayabag! So ikasyam na to ubuhaton. Muhabang tag video ke. Palit tag rev, palit tag kanang washing machine para sa iyang mama, palit tag manok para sa iyang papa, palit tag motor o kanang Asus nga laptop para sa iyang kuya o sa iyang manghod niya palit dayon ta og balay. Bagong balay para sila ha. Takadato. Laliman ka akong alkansya baboy ra pero palit tag balay. Si Crush palitan na to siya teddy bear nga human size teddy bear. O niya palitan na to siya like roses nga walay tunok or roses nga napunog tunok. Siya di ka mapula na hilagpat Crush. Palitan ako siya iPhone Pro Max X Plus AX Core Plus BX Plus C nga nga Pro Max no. Bagaman palit ito chinilas nga Spartan duha ka pares para sa iyahang manghod nga pinakagamay nga manghod para ready na nagdako na chinilas. Nga na ba palakas ba plus points mo gabi no? Di ba kon? Kunya kinalasan na tong buhaton no. Katutanan di pamalit na ako mga giabangan, pangpalit, ulam man ano sa ikarga og mga pick up daghan kay nga pick up galaray to ipaparid padulong silang balay nya ako syempre gasakay kog float samtang gadala kog minggo float ato si katay ko mura kog mayor nga naabot ba mura kog presidente bitaw magbabay-babay ba ko ana ko sa katawhan no oy padulong ko sa akong crush bitch Arky bitaw yan unsa mga samtang padulong sa ilahan no nay banda kanang banda sa National High School no ato na hulaman no babandaan sila Marana na sila dito niya ako magbabay-babay ako niya ang mascot ni Jollibee ni McDo nara diha gababay-babay po tapat sa kuha bodyguard ba arcade yata noon sa kay unya syempre nag-abot na to silahang lugar mo kana nata sa gate dapit narin ko madawatan nga text dayon mo ana din nga ay sorry wrong sent to gabi Yaw